ada tuwag-tuging kakilala. Asayaw na kami nagka-istorya, mistiso nga macho medyo formado, at sagot nga tukarang paborito. An utro naliwat nga ang pagkita, di dako mahisabtan ang pangiwa-kiwa. Malubayhan anawak ut-ut kun niya, agi daw ngayon kay usa iya nga baba. Di danak ang pagsiplat niya kumawas ang dila ug ang iyang ngipon. Sekreto na kuminhat iya akon, haros ko nagud iya nga patubalo. Hoy papa, tikway lugod kita magtsatsa, pagsayaw na kita abot nga ang plaza. Ipakita ang estilo ug pamustura, ang kamakarit nim sumayaw ang tukar nga tsatsa. Oh, tsatsa! May ada kusang kay nga nag-istorya, partidawan nag-away nga mag-asawa. Kaya misis naisakpan ang asawa niya, ang problema usangay aniya nga papa. Mga inday kung plano mo nga mag-asawa, ilal-anay ang iya figura. Ha cellphone o ha text ayaw padara, kay bangin usang liwat ito nga papa. Hoy papa, gabay lugod kita magtsatsa, pagsayaw na kita abot nga ang plaza. Ipakita ang imo pamustura, at kamaupay nim sumayaw ang tukar nga tsatsa. Ang papa maupay daw nga asawa, makarit daw kuno nga masahista, magkusog, maglimpyo o maglabada, ngantuhay sumayaw ang tukar nga tsatsa.